kapuso, lain na sab na Mindanaoan visual artist ang atong makahinabi. Sayro nato ang iyahang mga obra, kauban si Trexia Sola. Good morning, Trexia, and welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hello, ma'am. Okay lang po. Ma'am, atong hisgutan kining imuhang mga works of art. Kanusa ba ka nagsugod ani? How did you discover naman your love and passion for art? Actually, ma'am, nag-start ko og summer art workshops diri sa Tagum. High school ko, gikan second year hantod nag fourth year ko, naga-summer art workshop ko. Then pag-graduate na ko, nag-decide ko na mag-pursue ani na career. Pinaka-favorite na painting kay entitled Fill the Empty Room. Ang iyang illustration kay isa siya ka babae na lay down sa isa ka room na fill of mga material na butang. Kani siya na painting, iyang concept kay about sa murag gina-fill in nimo ang emptiness gamit ang mga material na butang. Napag-alaman namin na naimbitahan ka rin pala ng isang art gallery in Manila para i-showcase ang iyong mga artworks. Can you tell us or share to us more about this one? Ang owner atong gallery is isa pud ka owner gallery diri sa Davao, which is Art Portal Gallery. Then nag-put up sila og gallery sa Manila. Then nag-invite sila og mga Davao artists na mag-participant sa ilang opening. Then isa ko dito. I'm sure daghan pod kaayo nakarelate sa imuhang giagian. Aduna ba kay mga struggles usually as an artist? Daghan physically o mentally challenges. Mentally siya tungod kanang ako mga concept ng good is about trauma, loneliness, grief. Kanang challenging siya kay it takes a lot of courage na ma-share nimo siya inani na topics. And then physically kay challenging siya tungod need na ko i-control ang pag-procrastinate. Para sa imuha, Ma'am Trexia, how significant and important ba ang art? Importante jud kaayo siya mentally. Labi na sa artist and sa viewers. Kay ang sa artist man good, tungod sa pandemic, kung anay uban na depressed or stress ana, through art ma-express nila and mabawasan ilahang worries. Same po sa viewers, if maka-encounter sila o mga paintings na makarelate sila, sabi nila sila lang naka-experience so ato, then makita nila, maka-feel sila comfort. Importante jud siya para sa ako kay kanang ma-express na ko sarili o kanang mabawasan akong worries jud ana. Then mag-communicate ko sa akong mga friends na artist po. Any tips or words of encouragement, ma'am, alang po sa mga tao nga nawalaan na gyud og passion o di kaha pag-asa tungod sa atong mga ginaatubang nga pandemya karon? Okay po. Para sa ako, ma'am, daghang way na ma-express na mga creativity, dili lang sa painting. Ang importante is imuhang i-express imuhang creativity. Sometimes bisag maghimo lang ka og toys para sa imong manghod or sa imong anak na in a way yung ma-express nimo ang imong creativity. Importante siya. Dagan kaayong salamat, Ma'am Trexia, ug amping pirmi. Kini ang At Home with GMA Regional TV.